pila na nakatuig ni nga relasyon. Tuig, sir. Bali pud ka. Munang lami pa ka. Pero dili po diyo pugin na. Dili po na gaingon nga pila pa mo kabulan, dira sa sugod ang kalami, no? Pwede na nato i-extend ang kalami bisag pila pa katuig na. May abot. Tinuod. Depende sa pagdala. So far pila man ni kabulan nga imong gidala? Pagantos. Ayo pagantos, grabe. Basta gugmay gay nato ato nang utngan kung unsa nang pagantos sa tuhang na feel, di ba? Pila na kabulan ng relasyon? Duwa na puhon-puhon. Sa akong paglantaw no sa layo, mura na mo tuig-tuig. Dito pa ko sa layo, galantaw ning ko kamo na gining muning relasyon nga makapabungkag sa uban. Baling sweet kay sa public. Well, no joke ha, inyuhang relationship murag tuod-tuod na. Asa gagi ka ning relasyon? Work ra po, sir. So workmate mo tuod-tuod na. Not actually workmate. Usa ra mi og mall. So within 2 months nga relationship, before ana, bagwahay pa pug ka hibalag niya or nakakita niya sa mall? Actually, bagoy ra gyud tanan. Unsay nakapatuklod nimo para i-pursue siya? Actually, siya may dapat matubagan na, sir. Ay siya, ikaw? Grabe na nga, sir. Kabita, sir. Ay, karong mga panahon na wala naman po'y problema kung mabayi mo una og move, di ba? Pero sa atong pagkalalaki, dapat pride sa lalaki, dapat kita mo unag move. So nganong imuhang gi-pursue siya? Pursue na ako siya. So yung mga qualities nga nakita nga maganahan kaniya or na-fall ka. Actually, murag maldita siya, sir. Ano mo pagkabalo? Murag garbusay nga na ba, which is... Ang iyahang Murag ma-challenge ko sa iyang dagway ko. Nga murag lisod kaayo, duolon, lisod kaayo, i-approach nga ba. Nga naging nga nagali, sir. So ganahan ka ng mga babaeng murag lisod-lisuron ka. Ako muna natin in the future, what if makuha siya dan? Nga na siya the way mo aksa uban nga lalaki do. Maglisod, agdulong uban, kaya nga na siya o gano'n. Pila ka adlaw o bulan nilabay usa nimo gi-oo ni siya? 2 months miguro gay ila. O at least dili siya isa girl. Actually, dili. Unsa may mong giagianan ng 2 months usa siya napa-oo nimo? Gipakita na ko, gunsa na ako, ganahan nga i-pursue siya, like from efforts, love, care. So, gibuhat na ako tanan. If na may mga panahon nga marag feel na ko, marag baliwala lang, pero still pa da, nagyapon, continue, nagyapon. I know nga, worth it, nagyapon ito na. Ikaw nganong napa-oo ka? Unsay mga qualities niya nga naganahan pud nimo? Siya ang first nga ganya ga treat sa ko tadlong. Dili na nimo siya need ngon sa mga butang kusa na niyang ginahatag sa imo. Ikaw daw. Pagpud makaingon siya nga, at least sa ingaron nga mga panahon, sa generation nga ingaron, nagyapon magtinarong, nagyapon Oh, mensahe na lang sa usag-usa. amping perme, then know your limits lang. Padayon na ta sa kinabuhi, padayon na ta sa future, padayon na sa pagtrabaho na to. Hopefully, mudugay ta, mas muligon pa itong pagkuyog doa. Pero na pila ka tuig, no? Tsada ning ani nga relasyon nga murag bisag 2 months pa, murag mature ang relationship. Naagi tay makarelasyon atong i-treat gyud as tinuod gyud nga murag makaingon tanga ka ni siya, mapaingon gyud is hagtod sa hantod na. Hala, sige ato nang sumpayan ang iyahang istorya. Thank you sa tanan lang ga. Ay, thank you kay ginabuhat nimo tanan para sa ako. Bisa wala na ako ginaingon. Sorry po sa tanan. Makailak na ako. Uli hilakay. Sorry kay kabalo ka nga. Balita jud ko tinuod. Pero after sa among relationship, yun, before nga nagkakami na pa mga circumstances na pay mga pagsulay. Pero pasalamat rapod ko kay dili sa pagdugay namong kuyog pa usa mi nasulay. Sa karon pa nga bago gisulay gyud pagayog sa mi kaligon. Ang gugisa ko namo kaganan ni person ang usa to sa. Pasalamat ko sa akong effort gyapon. Same po niya. Tagaan ko niya rason para buhaton ko na tanan. Pero at least kamo no gina-workout ang relasyon, maunsay mga problema sa sulod sa relasyon. Sa sayo pa na mo yung gipang fix para in the near future kung unsa may maabot, kabalo na mo sa paghandle. Kung sa manggali mangitabo manggali ayo pod magdugay pula hamang pod Magdugay ni kung atog yung itugtan ni sa pagbuot sa Ginoo ug sa atong pong pagbuot. Char apil-apil ko.